Daghang serbisyong panglawas ang napahimuslan sa daghang residente sa barangay San Miguel, Digos City sa Davao del Sur sa gidalit nga medical mission sa Provincial Government kaganiya Hunyo 21 pinaagi sa Davao del Sur Provincial Hospital. Dunay tuli, medical consultation nga dunay libreng tambal, check-up sa mata nga dunay libreng antipara pangbasa, minor surgery sama sa cyst, wart ug mole removal. Duna say wound dressing, massage ingon man veterinary services. Gipasalamatan sa mga residente ug sa barangay council ang mga proyekto ug programa sa provincial nga gobyerno. Sa probinsya sa Cotabato, midalit sab og medical ug dental outreach program ang provincial government ngadto sa mga residente sa barangay Giling sa Alamada. 505 ka mga residente ang naka-avail sa klase-klaseng serbisyo sa Integrated Provincial Health Office sama sa ibot sa ngipon, tuli sa mga batang lalaki, medical consultation ug libreng mga tambal. Sa datos sa IPHO, 303 ka mga tawo ang naka-avail sa medical check-up, samtang 68 ang nahatagan og dental service, 86 ang sa feeding program ug 3 ka mga malnourished nga mga bata ang nahatagan og food packs. 45 ka mga bata ang natuli ug nahatagan og libreng tambal. Ang programa usa sa mga nag-unang advokasya sa provincial government sa administrasyon ni Governor Emilio Lala Talinio Mendoza nga naninguhang matabangan ang mga nanginhanglan sa serbisyong panglawas sa matag lungsuranon sa probinsya, pinaagi sa pagpaduol sa mga serbisyo ngadto sa mga barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.